Duha ka mga patay ang nabangalan sa Samar Island nining nagpadayon nga bati nga panahon. Samtang pagbaha, padayong nasinati sa mga lugar sa Eastern Visayas. Ano ang report ni Femery Dumabo? Kini ang Iacinto Street sa Barangay Yakal, Katarman, Northern Samar. Din ang ilang dan na susama na og daga tungod sa baha. Sa laing parte sa lungsod sa Katarman, kusog ang bulog sa tubig baha. Gani ang mga pulis at volunteers ni gamit na og PC aron maabot ang mga lugar din ipahingklin ang mga residente. Hangtod dughan na sa mga mulupyo ang kataas sa baha. Daghan sa mga sakyanan ang lubog na usab sa baha. Paspas usabang pagsaka sa baha sa Lope de Vega, Northern Samar. Sa video nga kuha ni Mary Jane Custodio, sukad ganihang kadlawon hangtod pasado alas 7 ganihang buntag, niabot na ngadto sa 7 feet ang gilawmon sa baha. Ang mga bumbero ug rescuer ang nigamit na og flood rescue boat diha sa pagkuha sa mga residente gikinahanglan na nga pabakwiton. Ang ubang residente sa simbahan na sa St. Isidore the Farmer Parish sa maong lungsod kasamtangang nipasilong. Kiniusab ang sitwasyon sa ubang bahin sa lungsod sa Katubig, Northern Samar. Halos pulos atop na lang ang makita sa mga balay. Tungod gihapon sa baha, giyayungan sa mga residente kining lungon aron mabalhin sa mas luwas nga lugar sa lungsod sa Gamay sa Northern Samar gihapon. Samtang naglutaw nga patay nga lawas sa tao, gianod gabi sa sapa sa Lunoy sa Calbayog City. Si Edgar Delicano nga residente sa lugar biingon nga wala pa mapalgi sa taga Coast Guard ang lawas tungod sa kakusog sa sug sa baha. Naglisod sila pagkuha niini. Samtang nabangalan sa mga sakop sa Coast Guard kining laing patay na usab nga tao sa kadagatan sa Barangay Bunuan, Catbalogan City, Western Samar. Ang duha ka mga patay ang padayon pang giila. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak.